Sagol ba ni sila, sir? Sagol? Oo, tanan nga major. Ani nila, sir? Naa, tanan. Okay, sa kanang sa foods na, sa electrical. Oo, naa, sir. Foods, electrical, power plant, electronics, drafting, electronics. Isa pa iwan na mention. Automotive. Masin siya po automotive, sir. Hindi lang kung sa start, mag-start na, sir. Once again, good afternoon. Good afternoon, sir. Okay. It is my privilege, no? An honor to present our guest speaker this afternoon. Our very own welding instructor, no? From Tabango, then ano siya, love niya ang PIT, that's why he love to teach, no? He want to share us not only the session, but for the sake that he want to make a wonderful life together with the PIT. As well as the student, no? You want to share with us kung unsang iya po mga idea o mga experiences gikan dito sa GAWAS, not only in webinar session, but only in the actual scenario of living, especially in welding technology. But still, no, since we are facing the what so called as pandemic, so that's why as of now, he also abide with us the what so called as virtual training or the virtual session. So once again, I would like to present our speaker this afternoon, Sir Jeramel Colyamat. Sir, good afternoon. Good afternoon. Hello, Good afternoon, everyone. Good afternoon. Good afternoon, sir. Thank you, Sir Windels. Nice ma introduction. Ready na ba mo? Siguro ready na ang oras. Gusto na kayong kumukuha. Mag-apprentice or on the job training. So, hello, sir. Hello. Dungo ka niyo diyan. No, sir, dog. Hello, Mike. Hello, Mike. Okay. So, sugod na ta. Karong ako na usa ko mo discuss atong topic. Anyway, ang matag usa ninyo gusto gyud manrabaho. Especially sa abroad, diba? Pero sa mga matug abroad, mag-apprentice amo or tinginawag o on-the-job training. So, after sa inyong apprentice, experience na magpila katuig, usa mo maka-apply para GAWAS. Basig kuan mga duha nga tus tulo ka tuig, pwede na mo maka-apply para GAWAS. So, kinsa may gusto mo abroad ninyo dire. Siguro ang tanan, no? Gusto mo abroad, gusto maka mukita og mga dinagko,
Alcala, tingog Alcala. Hello. Yes, sir. Naminaw ako, sir. Oo, naminaw mo. Anong sunod adlaw, sir? Tuna na sa abroad. Kay, ang uban ninyo diri, ini-graduate na uban sirti on. Mahayar dahil para gawas niya ang uban, labi na ay parente sa gawas niya i-bisit visa ra dito, pag-abot dito, pangitaan o trabaho niya, mo na kasagaran na may tapo, labi na sa Middle East. Ang Middle East karon mo ay pinakadali sa doon. Ang pag-apply o trabaho kung mag-isgutag para abroad, para gawas. Kung sa may una na tumbahato na na. So, number one, at tumbahato na po, hata o sidula. Humansa sidula. Humansa sidula, kuha taog, barangay clearance. Paminawan ninyo ang proseso, ha? Sa pinakaubos. Primero, sidula. Sunod, barangay clearance. Sunod, sa barangay clearance, kuha kaog, police clearance. Kaya di magkapwede makakuha o NBI kung wala kay police clearance. Nya di po kapwede makuha o passport kung wala kay NBI clearance. Diba? So, sa tuyo nahon, para makakuha o passport, para maka-apply ta para gawas? Sidula, sir. Sidula. Sidula, sir. Nya. Barangay clearance. Barangay clearance. Police clearance. Police clearance. NBI clearance. Police clearance. O passport. Eh, dili ka makakuha passport kung wala kay NBI. Dili po ka makakuha NBI clearance kung wala kay police clearance. Nya di po ka makakuha o police clearance kung wala kay barangay clearance. Nya dili po ka makakuha o barangay clearance kung wala kay sidula. Mauna siya ang proseso. So panalitan kung na may passport, akong tip sa inyo, ha, ayaw gyud mo sa kasi nakaadto na ninyo Manila. Wala pa? Kami sir. Oo. Kung mga tumog Manila, ayaw mo diha sa ermita, ha, pang-apply. Yang ermita, ang ermita daghan kayong agency da para abroad niya. Sa kadaghan diya, daghan pong mangingilad. No? Mga unya, GT, sir? O kwan, mga kung mga apply yun mo, ari mo diri dapit sa Makati or Mandaluyong ng ubay-ubay nga mga agency diha nga dilipiki. Kay unsa may ilhanan nato sa kanang buwan at unsa una to pagkahibalo kung kana nga agency lehitimo na siya legitimate una natong buhaton palitan na sila job order na sila ginapost dito nga wanted electrical engineer, wanted fabricator, wanted wanted chief cook. So ang una natong buhaton ana ato ning tan-aon ang ilang agency sa POEE kung nakarehistro ba ang ilang agency. It means nga kung nakarehistro, okay na siya o niya. Tanawon po din mo dito kung ang ilang lisensya, okay pa sila, license to operate. Kay naa may uban diha nga agency, basin o expire na ang ilang agency, mga blig diha po na sila, mudawat diha po sila o aplikante. Muna ibantayan ninyo. Once nga mga apply yun mo, tanawan ninyo sa
POA kung dili ba expired ang ilang license. Usensya. Okay. Kasi naabot. Unya, kung mga apply mo para gawas, pilian ninyo ng company ayaw ng establishment. O sa may kalainan sa company o sa establishment. Ang establishment, mga subcontractor na sila, ginagmayra na sila. Unya, kasagaran sa mga subcon dito, sa mga establishment, ang mga nagdumalaan na mga kurepot kayo, mga Indiano. No? Kamatay mo na yung mga Turko na dito sa tuwa, mga Indiano mo na. Mga kurepot kayo na. Muna sila mga tawa na kasagaran ng tupot sa mga establishment para gawas. Mas maayog yun nga kung company or kumpanya ang inyong sundan. Kaya ka na dagto na sila kuhan, pinatagan. Kanya, ang una nyo yung baton kung asa mo nga lugar, palitan ato mo sa Korea, ato mo sa Japan, ato mo sa Middle East. Ang una ninyong baton, kinahanglan nga inyong istadihan kung unsay kultura nila diha. Diba? Kay basin o dili mo magbasa, wala mo mag-study about silang kultura, nag-abot ninyo dito, matinga mo. Kanang ginatawag o culture shock. Matingala mo, uy, kakuyo ba ito? Wala to sa mua. Diba? Tungod kay wala mo nagbasa kung unsay ilang mga kultura diyan napita. Importante kayo na nga mahibaw mo sa ilang kultura. Kay tingnan nga no. Kay basin o niyag maunay makapahamak sa inyo. Iabot niyo dito tungod kay wala mo kabalo sa ilang kultura. Let's say for example, adto mo sa Saudi Arabia. Sa tibuok kalibutan, ang Saudi Arabia ang pinaka sensitibo o pinaka strict ng mga lugar na inyong sudlan. Halimbawa, taga-anam example ha, kung ato mo sa Saudi Arabia, dili mo ka direct contact o istorya sa usa ka babae dito. Palitan ikaw, usa ka lalaki, makikistorya ka sa usa ka babae, dili ka maka eye to eye contact sa usa ka babae. Bawal na sila dito. Muna nga magistorya ka, bahalag ang imong naong just because bahalag ang imong istoryahan, dili mo tanaw sa mga basta kay maunay ilang kultura dito. Ang imong nang labagon, pwede ka prisohon, pwede ka patyon. Labi na ning ilang relihiyon dito nga stricto kayo. Panahon sa Ramadan, nakabantay mo ang Ramadan? Kana siya tagsakabuan na nila nga celebration. Unya, sa Saudi Arabia, sobra ka-stricto ang ilang ang mga tao dito, dili pwede nga magsuroy-suroy sa public nga naka-sleeveless, naka-short pan, or else pwede kang prisuhon kung makita ka nila nga during Ramadan, magsuroy-suroy ka nga naka-sleeveless. Unya, naka-short pan, preso yung ana. Latigon ka sa public, ana. May latigo o tagsa kabunal, or tag-50 kabunal, ana sa public. Ikaduha, during Ramadan, kaning ginatawag o panahon sa tinggaon, dili ka pwede nga mukhaon sa public na lugar, panahon sa Ramadan. No? Kay bawal na sa ila. Bawal kay na sa ila. Una nga, karon palang daan kung nagplano mo nga mo abroad mo, kinahanglan nga kung asa mo nga lugar adto, kinahanglan nga istadihan yun ninyo ang ilang mga kultura dito. Diba? Kay usahay, mahimo tang katawanan,
mahimong mamilir miligro ang atong ginabuhi kung dili ta magbantay ngon sa ilang kultura dito, di ba? Alangan magmadto pugkag Canada, wa ka maswito ang lugar niya pag-abot nimo dito, naka spaghetti ra ka, naka short pan ra ka, di mig-abot nimo dito bugnaw pa ka sa simot sa ito nila pa. Ika na lugar ha bugnaw kay na. Umari po kag Middle East. Kaya wala ka maswito sa unsay unsay na asa Middle East, unsay na lugar ha. Pag-ari na mo sa Middle East, naka-jacket ka, naka-bunit ka. No? Naka-boots ka. Sumayin mo kang katawanan. Kaya ang Middle East, pinaka-init na nga init kayo na nga lugar. No? Nag-iuban diha nga first din ako sa akong duty dito. Nosebleed. Gawas ang dugo sa akong ilong. Sobras kainit. No? So, mauto siya. Introduction pa lang to, no? Introduction pa lang to kay ang uban kaninyo gusto gid nga buhad to og gawas. So ang atong isgutan karon, kung unsay gikinahanglan sa usa ka worker or unsay gikinahanglan sa usa ka kumpanya or unsay mga qualification sa usa ka tao para makasulod sa usa ka kumpanya. No? O niya itong isgutan karon kaning ginatawag o professionalism. So nakita ninyo ang atong topic? Hello? Hello? Yes, sir. Yes, sir. Sir, wala kita ninyo. Hello, sir. Sir. Makita ninyo. Hello? Kita, sir. Oh. So ang atong isgutan karon kining professionalism o sa may tungkol sa work ethics o characteristic of work ethics. So gingon diri, what do we mean when we say act like a professional? So diri sa picture makita na tong duha ka tawo, no? Ang usa naka rubber shoes, naka maong, naka t-shirt, tapos naka jacket. Sa left side naman makita nato nga naka Americana, sinakoy sapatos niya, limpyo kayo tanaw. Hello sir, excuse me sir. Hello kanang si Sir Villas sir. Di man maklaro yung presentation sir, nagpresent ka sir? Oh, nag-present ako, sir. Ngano kanino? Di mo ko ka-view? Dili ka ka-view? Oh. Dili ka ka-view, sir. Guys, nakita ninyo ang presentation ni sir? Wala, sir. Wala, sir. Wala. Ah, wala. Wala, sir. Wow. Share screen palihog, sir. Wala. Sige. Wala. Wala daw. Kadali lang, ha? Kaya itong... Okay, sir. Yayo pas... Kinagwapuhan sa engineering. Kinagwapuhan sa engineering. Labi nagway tupad, kuno sir? Labi nagway tupad. Okay ka na. Marag okay na, sir. Salamat kay sir. Window lang siguro i-share, sir. Sir, window lang i-share. Ayaw lang ang kanang kuan. Ayaw lang na ang imuhang kuan. Entire nga window, gid ba? Okay, window lang daw, sir. Nasaan ni ka ng tab-tab lang ba? Okay.
Okay ka na? Yeah, sir. Nakita na, wala pa. Okay na na, sir. Okay na. Okay na. Okay. Okay, atong balikon. Mao ni ang atong paghisdutan karon, no? Ang atong topics, professionalism, work ethics, o characteristic of work ethics. Kita na ninyo, guys? Yes, sir. Kita, sir, kita. Sir. Nabay, nabay mga babae karon? Wala. Naidagan, sir. Na? Na, okay, sir. Mga laki ra may siting og ya. Mga amang siguro, sir. Nang labas, sir. Mga response buro kan. Nang naong sip-sip mga laki. Nang labaro mga babae, sir. Nang laba. Ah, maayo. So Manish, you know, what do we mean when we say act like a professional? Sir. So there is a ano, next slide, makita nato ang duha ka picture. Yang usa formal og sinuloban, nya usa naka sulob lang og maong rubber shoes, naka t-shirt ug naka jacket. Professionalism is not just a set of appearances, neatness, good grooming, shop talk, and the like. So ang pagiging professionalism daw, dili lang kay maayo ka tan-aon, good grooming ka, ambungan ka, no? Nor it is it a just technical skill. Many technically skilled people are not really professional. Oh, bisan pag technical skill ka or adunay mga daghang mga tao diha nga bisan og daghan sila mga talento, abilidad. Pero ang uban dili sila mga professional. No? Kamantay mo anang mga nindot kayo og ipangsunob. Mga nakakurbata, mga hamis kay mga sapatos. Pero kung imong pasultion, no? Or makita nimo sa uban nga mga establishment nga manggiaway pa, no? Magsinumbagay, magbinanghagay, matawag ba na nato sila o matawag ba nato ang professionalism? Dili, no? So, yung professionalism, it means wala siya matter kung unsay imong nauman, unsay imong gisulod, unsay imong pamarug, unsay imong abilidad, unsay imong skill. Wa na siya magmatter, ana. Professionalism defined by who you are, what you do, and how other perceives you. Ang pagiging professionalismo nag-define na by who you are, the way how you think, the way how you ubusay tanaw sa ubang tao. Yan yung tamo, ingon ka nga. Kamantay mo ka ng mga tao, ingon nga. Ang maayon na siyang tawahan, no? Bisan mo. Giyon sa siya o kasaba sa iyang kuan, bus, pero okay gihapon siya. Diha, makita nato ang professionalism. Pinamay uban nga kasabaan mo, fight back, di ba? Maugin na eh, ugato mo sa trabahoan, ayaw ginaan yung bata. Kinasultian mo, kinasayop mo, kinagikurik na, pwede na insakto. Ngayon, bantag as kayo o pride, at as kayo garbo, kaya nagtudlo sa iya ha, gamay rag natapos. Mugawas ang iyang ego, mauna nga, di ina siya matawag o professionalism. Di ba? To be a professional,
needs a strong work ethics. Work ethics are set of standards and rules that are required by an individual for satisfactory work performance. So, dire adunay ginaingon dire nga ang work ethics mo ni siya ang set of standards and rules nga maoy gikinahanglan sa usa ka tawo. Work ethics have two types. Dunay duha ka klase ang work ethics, kaning ginatawag personal. Respect for the job, regularity, punctuality, seriousness. No? Kanang kinahanglan diha ka nabuhi sa imong trabaho. Kinahanglan imo ginang irespeto, imo ginang mahalon. May pag-iingon nga love your work, love your job. Nga punctuality, kinahanglan sayo ka sa imong trabaho, dili kay ang inyong pasok alas 7 nya itong ha alas 9 na. So diha palandaan wala nang ginatawag og seriousness, dili ka serious sa imong trabaho. So ang ikaduha dire kaning ginatawag specific to a workstation, keeping a certain information confidential. So what you saw, and what you hear from the company, just leave it there. Kung sa inyo nakita, kung sa inyo nadungog, diha nga dili mayo sa inyong kumpanya, just leave it there. No? Dili na pwede nga ipagawas na nimo pag dating sa inyong trabaho, manabidayon ka sa inyong mga silingan, namunin nga na ang inyong kumpanya, nilaad kayo. No? Maintaining cordial relation with clients and agencies. So, kung naata sa kumpanya, no? Kinahanglan nga atong ma-maintain ang atong relasyon ngadto sa atong katrabaho, sa atong mga clients, agency, sa tanang mga tao nga nasa palibot din. Kinahanglan ma-maintain yun ato. Nya being prepared to take up a new task. Pero adlaw, nakagyan na yung nakalilayang mga trabaho. So be ready yun na kanunay kay laing adlaw, laing trabaho. So kinahanglan ready ka kung naipatrabaho sa imo, di ka mo balibad. Muna pag-inun sa army, na ipanultihon nga, OB first before you complain. No? Di ito mo balibad kung sa ipatrabaho. Basta, itry na to kung sa'yo makaya na to. Need for work ethics, diri makita na to ang lugar sa trabahoan. Ang trabahante ug ang trabaho, no? Characteristic of work ethics. Unsa may mga characteristics of work ethics? So mao ni siya ang mga characteristics sa work ethics. Kaning ginatawag attendance. So attendance often have a large impact on individual and term success. So, matawag ba na siya o successful ba ang usa ka kumpanya kung ang ilang mga trabahante sige o absent? Delegate, no? Muna nga, kung manrabaho mga ganita, trabaho ang atong tuyo. Kailan nga atong ipakita sa atong mga supervisor, atong mga boss na dedicated sa atong trabaho. Ang pinaka-importante ka ng ginatawag, ka ng love your job.
Inanggan, imo, imo ginang higmao na yung trabaho, ay imo mo ng future. Kung di mo na higmao na yung trabaho, awa ito ay kainan. Absenteeism can also profoundly impact job performance and retention. Magsigi itang huwag-absent sa itong trabaho, malugi ang kumpanya, unya, kung magsigi tag-absent, ma-promote ka hata. Diligid, no? Di kita ma-promote sa itong trabaho. Una nga, ito, makita kung unsa gyud importante ang attendance sa tatlaw. How to maintain a good attendance? Eh, gara, hindi tayo. How to maintain a good attendance? Make work a high priority. Siyempre, kinahanglan nga ato yung i-prioritize ang ato trabaho o New Year schedule. So, kinahanglan nga ang schedule, makahibalo kita sa ating schedule, no? Kaysa atong pagpanrabaho, adunay mga kumpanya nga 24 hours ang operasyon. Naitag walo-walo ka oras, naitag dusi-dusi, mauna siya kasagaran. Make use of an alarm clock. So, para iwasan nato ang late, o maka-absent sa trabaho, inanglan mo gamit ang alarm clock. Pwede gani, tagduha ka alarm clock atong gamiton. Ang usa, isit nato sa palitan 7 ang masulod, isit ni mo alas 5. O ang usa, isit ni mo o 5:45. Siya ro sa duha ana na maningog waay. Di ka kamata? Pira lang kung nahubog ka, hubog ka. Get enough sleep. Mao gini atong bantayan kay kasigaran sa mga millennials karon. Wa nagitarong kinatulgan. Baliktad na ang tulog. Ang tulog sa gabi eh, imuho na diri sa adlaw. Magabi eh, magsigi o email. Magsigi o chat. Nyawag yapon ka uyab. Wala nga ato ng likaya, no? Inanglan nga sa atong pagpantrabaho, atong panggaon ng atong kabalingon. Sayo tagtulog, no? Ina, kaysa sa loss of health ang gikinahanglan sa tao 8 hours no? Ang kinahanglan mo mapaway ta matulog panahon sa kagabihon. So kung di na rin mo makuha kanang 8 hours di na makuha ato ka sa trabaho ninyo magpaug-paug ka unya nakadihan delikado. Kaya kung panalitan, ikaw nga masinista, nagturno ka, tungod kay wala kay sakto nga tulog, hasta ang tibok ni mong lawas, kaunong sa makina. Kaya kung ikaw tagaluto, tungod kay wala kay insakto nga tulog, dito sa trabaho, nagduka-duka ka, akabantay nga ang imong giluto nga isda, pagod na kayo. Tanggal sa trabaho. No? Muna nga, ikinanglan nga ang sakto nga pagpahuway at patulog. Arrange your transportation. So kung naamoy company na company bus, so kinanglan nga makipag-communicate ka sa inyong driver kung sa kang oras sa pick-up po niya muna nang oras sa nakakadalagatang o kung nakakay service sa inyong palandaan ining kagabi eh, muna nang check-up po ng inyong sakyanan kung
okay ba, ready ba siya para umat, no, para walay aberya. Inform your supervisor of an absence. Mao ni kung ma-absent mangani ka, kinahanglan nga one day before mananghi na kadaan sa imong supervisor. Kaya mahitabo mangud duty ka karong adlaw unya mo-absent karong pa ka mananghid nga mo-absent ka. So wagi supervisor nga mutugot ana, masukog yung supervisor ana kay makulang man ang tao, no? Inahanglan nga one day before mag-improve kadaan sa supervisor ninyo na mani muna, sir, mga lawa, absent ko kay mga anak nga akong kaduang asawa. Kay nabiyodo naman. Siyempre, kaduhan at kanyang asawa. Kay para makapangita siya og tao, puli, puli nimo sa imo. Walay mupuli sa time nimo. Kay ang mga factory baya karon kung makatrabaho mo mga factory, naana sila yung mga target nga pizza. Naana sila yung ginahabol pirmi nga oras nga mahuman yung production para ma-deliver nila. Kung absent ka, awala ka. Tanggal ka sa trabaho, pwede na layan. Absent ka, okay ka mananghit. So mauna siya, how to maintain a good attendance, no? Inyong ginantimanaan, kanang make work a high priority, know your schedule, imong kag-alarm clock, nga saktong katulog, transportation nimo, imong i-arrange, o ma-absent ka, i-inform nimo ang imong supervisor. Character. So, mauli ang character nga gipangita sa mga kumpanya. As a worker, mauni nga karakter ang ilang gipangita. Ang loyalty. Kanalang loyal ka sa imong trabahoan. Nila pa, lunod patay. No? Honesty. May penultihon nga honesty, established policy. Honest ka sa imong trabaho. Trustworthiness. No? Saligan ka. Dependability. So, naiuban ng mga trabante, magminaro. Kung wala ang ilang mga supervisor, wala ang ilang superintendent, wala ang ilang boss, wala'y magtanaw sa ila. Ngunit pag-inon nga, isigtago lang. No? Maglakwat siya ang uban. Banjing-banjing lang sa trabaho. So, kinahanglan nga, dependability ng karakter. Base sa pag-way camera, walay supervisor nga tanaw, kinahanglan, mulihok ka. Reliability, no? Initiative. Initiative. Kung ikaw usa ka chief cook, magpaluto ang imong boss og kuan spaghetti. Uy, naun sa man ni Mr. Tampulano ang imong spaghetti nga tuyo raman ang imong gitimpla tanan. Atilaw na ba mo og spaghetti nga puro tuyo ang gitimpla? Sabay lang may spaghetti kung puro tuyo ang itimpla. Muingon ka sa imong boss nga, sir, wala man buhay kuhan, sir, wala man buhay sus, wala kutag sus. So, di apalandaan, imo nung gigamit ang imong initiative. Nga walay sus, inanglan, inform imong boss, sir, wala tay sus, magpalit ang sus. Nanara ka simple. Kung isa, ikaw, usa ka wilder, uy, Mr. Pedro, nga nung wala mama,
wala man mahuman ang kids utangkal sa iro nga gipabuhat sa imo. Unsa man hitabuha? Sir, nahutdan man gud og welding rod. Oy, kung nahutdan og welding rod, imo gamiton ang imong initiative. No? Ingon ka nga, sir, wala na tayo welding rod. Ibaray palit. Singon anak, atong gamiton ang initiative. Self-discipline. Kanyang ginatawag og self-discipline? Ang sama ni? Disiplina sa kaugalingon. No? Number one, yun yung kanyang ginatawag og temperance. Kaya kung naag anong temperance, no? Papsay ang dagan sa disiplina sa inyong kaugalingon. Self-discipline. Self-responsibility. Sa atong, o sa inyong pagpanrabaho sa mga kumpanya, kada usa ninyo na adunay mga responsibilidad may gipasan. Mao lang ang careful gid mo kung ato na mo sa inyong trabahoan. Careful mo sa inyong trabaho. Kay dili mo pwede makabasol og tawo nganong ingrato. Si Juan manggut, si Juan manggut. Mao to siya nakurintihan kay wala man niya check apadaan kung okay na ba ang wiring. Di ba? Unya, wadi sila kabalo nga na aday na sayop dito o kuan wiring. So pag unsa switch buto. Una nga ang imong sayop imo ginan tulubagon. Kung nasayop ka tungod wala dili ka careful sa trabaho, wala ka kayo murag aggressive ra ka kayo nya ulay basa-basa sa manual, wala ka nag-apply og mga safety precaution, safety procedure, no? Mo gyud ni mahitabo. Teamwork. Now. Pumunta na ko ninyo. Isa yung nakabalo sa spelling sa success. Bikin say makatubag niya. Libreho na kong pamasahe pa doon sa Cebu. Ako sir, ako sir. Unsa may spelling sa success? S-U-C-C-E. Naaga ni maka S-S. Nagoy wa na. Nagoy yo C C E S S. Mo yung ganito nga spell success kung naagi maka guha mo sa spelling sa success. Akong librehon lagi sa Cebu. Pamasay kung kisay mag-apprentice para Cebu. Spell success. Agoy wa gyud. Bitaw, tinuon niya ako. Wala akong mag-umidya. Kung naam kayo makakuha kung sa spelling sa success. Ako. Wala yun, no? Ako. Wala yun? Ada, maako niya akong giandam nga pamasahe. Ako rin makadawat ko dani. Start with you, ha? Start with you. Oh, murag na yung babae diha nga hinting o gisa man eh. Ako sir. Sige, usap ay. Thank you, sir. Spill success. Hey. Ako, kadugay, wana. Harot na oras. Start with you, sir. Ano
spill success. Di ako na lang ito, gaya nyo. Gusto mong makabalo kung unsay spilling sa success, dili. Eh, sir. Ha? S-P-P-P-S-S. Bago yung nakakuha. Gusto mo makabalo kung sa'yo spelling sa success? Yes, sir. Sir, sir. Sige. Ang spelling sa success, kung na'y mangutanan nyo, maingon nga, spell success. Labi na kung ato mo sa mga kumpanya mga trabaho. Spell success. So, ang itubag nyo na T-E-A-M-W-O-R-K. Mao na siya ay success. Teamwork. Diba? Teamwork. So, mangutana ko ninyo, ang usa ka kumpanya, na ba'y nagtukod o kumpanya ng usar ka tao? Wala siya. Wala, yun, no? Muna nga, importante kaning ginatawag work. Kay dili mahimo nga magtukod ang usa ka tao o kumpanya nga ang iyang worker o sara kabuok. Wala, yun, no? Daigin mo kita na. Muna nga, gi-emphasize nato diri kung unsa ka importante ang teamwork. Kung na'y teamwork, unsa man? Adunay success, no? Doon ang ginaisi success. Kung teamwork, kinahalan mo, tabang ka, mo cooperate ka, mo trabaho ka, no, maugin na siya. Displaying customer service attitude. So, atong ipakita sa itong mga kauban nga, kinahalan nga, happy mood ka, nga mo tabang sa trabaho, mo cooperate. Iba na yung uban nga, pataba, mutabang todo trabaho pero nagpus-mutus mo lang naong? Dili tana nga attitude. Kay lain na siya. Ikaw, obserbahan ra ka sa imo supervisor kung kinsay dapat ipromote. No? Seeking opportunities for continuous learning. So, kaning mga panlitan kung ikaw shift cook ka, no? Or usa ka dishwasher lang. Sa imong pagka dishwasher, wala kayo kay hugason. So it means nga naa kay mga bakanting oras. Gisugo ka sa shift cook nimo nga palihog kog marinate aning karne. So ang pangutana, tungod kay dishwasher man ka, mutuman ka sa gisugo sa ship cook nga i-marinate ang karne o dili? Mutuman ka o dili? Mutuman, sir. Oh, inala mutuman yun ka. Kaya nga ano, maunay chance ni mo. Puro'y ganahan ang ship cook nga mutudlo sa imo kay kanang di ka mo balibad o sugoon. Kugihan. Oh, kugihan. Muna nga, ganahan man ang ship cook sa imo nga musugo, kay di ka mo balibad. Unya, na ay mga time ana nga mushir na sa ilang knowledge niya ni mo kung saan pagluto. Sige, sunod ato. Maingon na ang kuan kadugayan. Katong ship cook, palihog kog luto aring lumi. Ugikan sa pagka-dishwasher, ang sana ka? Napumot na ka. Oh, tiglot pa kag lumi. Oh. Ang imong ship cook pohon, ma-promote po siya, mahimo po siya supervisor. Ikaw na po yung mupuli sa empisto pohon. Ingon na ana na kung manabaho ka sa kumpanya. No? Maingon ang lineman. Kiraharing wire dire. Uy, kay gahian kay ulo. Imbis ganahan ang imong engineer mo tudlo sa imo ha, sa mga sekreto.
awa na lang. Diba? Seeking opportunities for continuous learning. Dili kay kung dishwasher ka lang, kung janitor ka lang, diha ka kuko. Nanglan nga atong i-grab ang mga oportunidad. Ma-enhance ang atong mga tinaguan nga abilidad, no? Iba na ay ginatawag og kaning mga hidden talent. Naataana, wala na ko ma-discover. So ato nang gamiton pohon. Demonstrating mannerly behavior. So sa teamwork na ay mga kauban nato nga wala kabalo pa sa trabaho, ilabi na ning mga baguhan. Muta na mong gina. Sir, usawan mo ni sir. Mag-uhan para ba mi? Kami kabal sa trabaho. So, ingon nani ni. Nani ni pagtrabaho. Dili kay. Pas imo na pasaldahan niya. Dili gina sa mayo. Ginanglan nga. Teamwork. Respecting confidentiality. So, sa inyong kumpanya, adunay mga sikreto, adunay mga personal nga mga butang nga dili ang nga ibulgar magkusagawas sa imong kauban sa trabaho. So ato nang irespeto, no? Dili nato na pagawson o ipagawas, dili nato na i-chismis na rin sa gawas. Pabili niya siya nga confidential, no? Imong kauban saan naka say nabuhat ana niya diha ang limayo so diha rakutob di na pwede nga imo panang ipanabi appearance sa itong magpangrabaho po o sa inyong pag-apprentice ang matagumpanya adunay mga standard, no? Nga kung unsay angay ninyo sa loob sa inyong pagpantrabaho, no? So kinahanglan mo sunod ta sa palisiya sa usa ka kumpanya. Dress appropriately. So kung kuan ka electrical engineer ka, so naay may uniforme nga pang-issue sa inyong anak, chief cook ka, welder ka, may mga PPE nga ipanghatag sa inyong anak. Personal hygiene. So, kinahanglan mo sutas trabaho. No? Dili kay inig-agi sa bus. Mapay pagbango ni mo, pakay panghimuta. Ritso kag-solob sa inyong uniforme. Pakay kaligo, pakay panotbras. Dili mo na, no? Kinahanglan nga. Atong aduna tay personal hygiene kada adlaw. Good manners. Atong mga relasyon ngadto sa atong mga kauban, ngadto sa atong trabaho. Kinahanglan aduna tay maayong relasyon, no? Makita nato dire sa picture nga tanawar ng usa. Naka-rubber, naka-maong, naka-t-shirt, naka jacket, matarang buhok, tag-as kay buhok. So kung mao ni ang itsura sa ship cook, ganahan ka ang imong boss ani? Diba? Mura manig, adoy-adoy tanawon. So ang usa, formal kayo. Mao na gipangita sa kumpanya. Kung unsay required sa kumpanya, mao ni uniforme, mao ni isulob ninyo. So, diha pa lang sa inyong postura. Mailhan mo daan sa inyong boss, sa inyong supervisor, ni tanaw pa lang ninyo. So, bantayan gina ninyo. Attitude. Demonstrating a positive attitude. Appearing self-confident, having realistic expectation for self. So, demonstrating a positive attitude.
Kinahanglan nga positive attitude. Naalay ko yaw karon sa positive. Kay dili ta nang positive, maayo. No? Ano ba? Mamatay na. Positive sa COVID. Ano ba po nga positive? Ano po sa kuwan? Ano po sa mga silda, nagtingkagol? Positive sa droga. Appearing self-confident. So sa itong attitude, kinahanglan nga, aduna tayo self-confident, no? Nga, kanang sakto lang, nga dili po, nga over, no? Over-confident. Having realistic expectation for self. So, kanatay mga goals sa itong kinabuhi. Kung gusto kang mahimong sa engineer, bisan pa man ugong sa mahitabo. Tungod kay nakasit na ang imong goal. Imo ginang ma-achieve ang imong goal. Kay nakasit na imong goal, no? Bisan pa man ugwa kay kwarta, pero adunay mga pamaagi nga magkahuman kag eskwela bisan pagwa kay kwarta. Isa may nakasuway ninyo diri og working student. So sa akong panahon, no? Usa ko nakahuman sa akong kurso. Naagian ako ang trabaho sa eskwelahan nga masura. Bantay ko sa ransuhan. Nga trabaho sa Haloblakan. So, daghan ang pamaagi para makabot ang nimo ang imong goals kinabuhi. Muna nga kinahanglan nga aduna kay positive attitude. Kay kung wala kay positive attitude, kanang imong mga goals sa kinabuhi, dili gyud na mahimong tinuod. Productivity. Following safety procedures, conserving materials, keeping the work area neat and clean, following direction properly. So kaning ginatawag following safety procedures. Sa atong pagpanrabaho, kanunay ato ginang i-apply ang standard safety procedure, no? Kay mao na siya ay, kay kung dili na mo i-apply ang standard, sa man, mutana ko sa inyo, safety mo ana dili. Dili, no? Dili. Lala ka simple. Logic. Kailangan i-apply na ito ang standard safety procedure. Kay kung dili na ito i-apply, dili ka safety. Panalitan, kung ikaw nag-wiring ka, wala din mong i-apply ang standard safety procedure nga usa ka mag-wiring, kinahanglan naka-off gina siya ang kuano langka orang uban nakabutang gani nagtag orang uban na agay posting padlock sir pad no. Apply na to. Ay, delikado kayo. Madido ka. Na, muna'y paging nun nga. Doon lang tamo istorya. Kuhan. Basta muna'y ampingan ninyo. Conserving materials. So, kung ikaw electrical engineer, kung adunay mga wire nga wala magamit, or adunay sobra, kinahanglan dalon sa bodega at ibutang. Kung ikaw sa ka-welder, welder fabricator, kung nag-welding ka, kung adunay sobra sa imong welding rod, sa may buhaton, imo nang isod sa box o balik
nga isulod sa sarado nga lugar, no? Para dili siya prone sa moisture. Kay kung ang welding rod magka-moisture na siya, delikado, no? Di na siya 100% nga effective. Keeping the work area neat and clean. So before and after sa ating trabaho, keeping the work area neat and clean. So sa itong trabahuan, inigsod na ito sa atong working area, kinahanglan manghinlo ta, no? E kung dili ta manghinlo, poroy o naay mga sharp nga debris diha sa atong trabahuan. Nga, although naka sapatos ta, pero adunay time nga musipyat kita. Keeping the work area neat and clean. So before and after gina siya, no? Atong i-apply gini. Manghinlo ta before and after. Mao gina siya ay standard sa kumpanya, no? Kinahanglan limpyo ang lugar. Kaysa usa ka lugar kung limbawa sa kusina, daghang mga mantika-mantika diha nga imo lang gipamyaan. So ini duty sa nagsunod sa imo, wala ka bantay nga daghan og mantika ang flooring. So may tabo, yanggak. No? Kung sa shop, mao lang gihapon kaning mga langis-langis o mga kanang kinating ang mga puthaw. Muna'y bantayan. So yung una na ka-importante ang pagpanghinlo kay makas save ka sa oras, makasave ka sa kinabuhi sa ubang tao, no? Basta ang imong kumpanya imong gisave. Following direction properly. Una nga kung unsay mga directions ato yung paluhon, no? Una siya. Organizational skills, preparing for assignment at home. So kung adunay mga assignment na dapat andamon at tulas balay, trabahoan yun na siya. So prioritize what's most important. So kung usay pinaka-importante, maugin na yung i-prioritize. Set timetables, list what you have achieved and what is still pending. So halimbawa, kung ikaw usa ka supervisor, no? Aduna mo yung mga target nga mga date nga kinahanglan kami nga production mahumani nya ma-deliver. So maghimo kag timetables. So maghimo kag listahan sa mga incoming or outgoing nga mga products. Spend time wisely. So adunay pinuntihon nga nagingon nga time is gold. So sa siyudad kinanglang wise gyud ka, no? Atong yung gamiton ang atong oras, no? Nga panahon sa trabaho, trabaho kay lisod kayo, di nato magamit nato ang atong oras o kasakto. Imbis ang para sa pagkatulog, inyo nang gigamit sa para pagduwa sa ML or Dota, no? Maghimo tag schedule. Ah, kaning adlaw ato kuhanang kuhana mo na akong buhaton. Sunod adlaw
Basta kay, kung hindi nyo gamitin ang inyong oras, insakto, may Panginoon nga, hugos inamog. No? Yan lang, spend time wisely. Communication skills, verbal or non-verbal, must be clear. So may sabot niya niya. Say, sa atong pagpanrabaho, no? Pabi na sa kalugar nga sabak kayo, niya mo ingon ka nga, sugo ka sa mga kaoban. Pedro, waa dito ang martilyo. Waa magkayo kabalo si Pedro. Bis martilyo dalon, gida lang kutsilyo. Pedro, pagdala diri og kuan. Plato. Bis plato, ang gidala platito. Inanglan nga verbal or non-verbal must be clear. Inanglan kung unsay may buhaton to the point empathetic, no? Inanglan to the point kung naa kay isultik gilid nang daghang pa puliko empathetic. Uy, kaluoy ba ni Pedro, no? Pag-uol sa iyang buwan, iyang gidala at usintabangan. We must always treat others as we would like others to treat us. So, pag-treat ni mo sa uban, kung unsay pag-treat sa iyong kagalingon, kung unsay pag-treat ni mo sa ubang tao, kinahanglan nga maayo ka sa ubang tao, maayo ka sa imong kagalingon, maayo ka sa uban. Ingna na ang pag-treat, no? Dili kay maayo ka mo treat kay Pedro niya. Pag abot ni Juan, gibuli dayon si Juan. Dili nga sa maayo. Cooperation, developing good working relationships. So, developing good working relationship kung kaning ginatawag o matabang ka, na iuban diha nga matabang lang kay gusto magpahumot. Matabang lang kay gusto sa iyang kagalingon nga ma-promote siya. No? Yan alam mo, tabang ka nga tungod kay mauna siya ang gikinanglan. Following that chain, direction of command. Following that chain of command. So kung unsay giingon sa taas, no? Mahingon ang boss ninyo, o sige, Juan, ingna dito nga, tarumadlawa, mag-general cleaning ta, palibot, ihugaw na kayo. Pinanglan sundo ang yun, no? Kung unsay chain of command, pili ka mag-boat-boat, okay mo. Good at conflict management. Sa atong pagpanabaho, hindi nakalikaya ng adunay antik. No? Antik sa management, sa mga trabahante, kay gibuat-buatan ng issue, alimayo. So ikaw po, kung aduna kay ikatabang, kay si Juan o si Pedro na nag-away na, so imo nang hilot-hiloton, umadara ni mong hilot. Being a good problem solver. So kung adunay conflict, kung adunay conflict, aduna ginay problema. Kung adunay problema, nila pa
when there is a problem, there is a solution. So walay problema, nga dili matagan ang solution. Respect. Work to the best of your ability. So sa kumpanya, atong sa inyong panrabahoan po, kinahanglan ipakita ninyo ang inyong abilidad. No? Kay ang inyong boss, ang inyong supervisor, magtanaw, mag-observar na sa inyong ang trabaho. Kani si Juan, Juan ni siya, kandidato ni pagka-supervisor ko. Ispatan ka, kumuntay. Pakita ni mo ang inyong best, ang ability sa trabaho. Do what's us the first time. Sa inyong pagpanrabaho po, kung unsay giingon primero sa inyong supervisor, bago na dapat niyo sundon, no? Dili kay ang isugo primero sa inyong supervisor na moingon, let's say for example, sige, kaning postiha atong arita magsugod og wire, daod og wiring. Uy, si Pedro dito mas ikatulo nagsugod. No? Dili gyud na siya mao. Kung unsay giingon primero sa supervisor, kinahanglan mo gyud siya sugod. Accept and acknowledge an individual talents and knowledge. So, sa mga kumpanya na inyong sudlan, dili na malikayan ang kanyang ginatawag o suya-suya. Ngayon dahil nga, kung anong na-promote man to si Juan nga, mas maayo kung mangkuha to. Mas ulhi pa man to sa ako na trabaho. Mas una pa man ko sa iya din sa kumpanya. Ganong siya may na-promote? No? Pinanglan nga i-acknowledge yun, no? Kung accept and acknowledge an individual talents and knowledge. So, ang kumpanya open nga mo dawat, no? Mo acknowledge kung sa inyong mga abilidad niya. Pira lang sa mga ingitira-ingitiro. Dili yung kay acknowledge ano. So, mga na yung dapat kayo. So, again, once again, itong napulo sa mga karakteristik na itong ipangasabutan. Be anybody? Sa itong mga karakteristik, attendance, character, teamwork, appearance, attitude, productivity, organizational skills, communication skills, cooperation and respect. Moto siya ang napulo ka ng mga characteristic of work of ethics. So, I hope nining hapuna aduna mo'y nakatunan, no? So, napabang mo diha? Wala na. Napa, sir. No. Kung sa may inyong naamoy ikadugang o mga pangutana? So wala mo yung mga ikadugang o mga pangutana ninyo? So kung wala na, sir. Wala na. Be, i-on daw inyong i-on daw ang inyong kamera tanan, be, kay mag-attendance na. Be, i-on ang inyong mga kamera kay mag-attendance na. Tanawon na to ninyong mga gwapo nga mga gwapo o gwapa. Mga oh. Sige ha. One line. Sige, mag picture taking ta. Ready? One, two. Wait, huwag tangwan. Are you ready? One, two. Are you ready? One. Sige, sige guys.
good luck sa inyong good luck sa inyong apprentice po na. Thank you, sir. So, sa inyong mga dagway, nakita na kung doon nagyay mahimong supervisor po, mahimong CEO, no? Anha kita pa doon kung magkugi lang. Basta katong akong ipanghisgutan tanan ganina, kung inyo lang itong i-apply sa kumpanya, so dako og chance nga ma-promote. Sir. Kaya ang uban anak ninyo, sigurado, sigurado ko nga naagi ma-absorb sa inyo nga diretso sa kumpanya. No, inuguman ninyo apprentice, i-absorb mo diretso sa kumpanya at ito na mo magtrabaho. So, naay mga pangutana? O ikadugang? So kung wala na, so maroon tayong ingon sa inyo nga, good luck niya. Ayaw-ayaw nila mo pohon sa inyo apprentice, no? Okay, sir. Okay. So since si Sir Wendell ko ay gilakaw, no? Doon ay importante nga gilakaw. So mag close na lang takaroon, no? Yeah. Salamat kayo sa inyong attendance, sa inyong cooperation. Oh, salamat kayo, sir. Oh, sir. Thank you, sir. More power, mabuhay mong tanan. Salamat. Salamat, sir. Thank you, sir. Okay, God bless. Salamat. Okay, bye-bye. Astig ka, alkal na, alkal na ba? Astig kayo, alkal na, bagahe kayo, agtang. Thank you, sir. Thank you.
dapat rules anin ka. Tapos now stick to una kong mic. Oy! Naingaw sad kan diha? Paano na ito? Discuss. Ano ba yung ginawa? Ano yung ginawa? Klase na mo, klase ba? Mana man klase. Sige, puli. Mana maestro. Para
Hello, may hapon.